nga panalangin kanimo sa kanunay. Tagan kaniya sa imong ikinahanglan. Ang Diyos naa nagatiman ngayon kanimo. Wala kaniya pasagdi. Kaya saan sa Diyos nabigit sa mabiya isang kanusa sa iyahang mga anak. Amen. Praise the Lord. Kaya ang akong basahon din sa Ecclesiastes chapter 12, nasugdan na ni ug basa akong tiwason hangtod sa verse nga 7. Busa, inumdumi ang imong magbubuhat samtang batanon pa ikaw. Sa dili pa moabot ang makasubok nga mga adlaw o katuigan nga moingon ka, dili ako malibayon sa akong kinabuhi. Yana unya panahona hanap na alam kanimo ang kahayag sa adlaw, sa bulan o sa mga bituon o kanunay lamang magdagkong bisan human sa ulan. Yatong panahona ang mga bukton nga nanalipod kanimo mangurog na o ang mga tiil mo nga karon likod pa kabsa nagumoy. Jutay na lang usab ang ipon nga iusap mo sa imong kanon o mahanap na kaayo ang imong pananaw. Magungol ka na sa ug lugos ka na gani makadungog sa hinagili sa galingan ug sa gitugtog nga huni. Uban apan mo mataka bisan sa awit lamang sa langgam. Mahadlok ka na sa mga hagod nga dapit ug peligro na alang kanimo ang paglakaw-lakaw. Puti na ang imong buhok, maglisod ka na sa pagsuroy-suroy ug mahanaw ang tanan mong pangandoy. Muli kita ngadto sa puloy-anan tagdayon ug may magbagho unya diha sa kadalanan. Mabugto ang platang kadena, mahulog ug mabuak ang bulawang lamparahan, mabugto ang higot sa timba sa tabay, ug madugmog ang tibod nga sudlanan tubig. Unya mupauli sa abog ang atong lawas ug ang atong espiritu mupauli sa Dios nga maoy naghatag niini kanato. Matod pa sa conclusion sa verse 8 mga igsoon, wala kayo'y kapuslanan ang tanan matod sa maalam. Matod sa inini ang nagsulat ni Imi, mahimong walay kapuslanan kuno ang tanan. Nga naman sa itong kinabuhi mga igsoon ang mensahe nga gisgutan din nga nagsugod siya hinumduman nato ang atong magbubuhat sa tangon bata. Ang mensahe mga igsoon para ni natong tanan nga kinahanglan samtang ang bataton nagisgutan din ligon pa ang tuhod, ang mga bukton ligon pa, kaya pa sa Strenelda ligon pa. Salamat sa